Hi guys, welcome to my channel, Mama Del's Vlog. Karon guys, maghinlo ko sa among nataran kay pati nagyong sagbuta guys, ug akong mga buwak ako pong i-arrange ug hinluan. Og ni ako ron guys, galingkod-lingkod ani kay mag-video ko sa akong mga tanom. Buwak nga akong hinluonan Og ingon man ani ang mga bungayon karon. Sus kinadaghanan guys, sagbot kayo. Sabi, tanawa guys, akong nataran kinahugawan. Kay wala ko kakapanghinlo guys, kay naghilantan ko. Duhan si Mana ang akong hilanat, kagiupo pa jud ko. Kaloy sa Dios karon nakaliko na ko. Nya maghinahinay na sad pug ko og limpyo. To ang akong sidling Hugaw tanawa ang nataran guys. Sabi na anta ko'y tamnanaan pa sa akong hinlo-hinluan. Nasagbot na laman pod kay paano mabungayi kay tungod kay hilantan lagi ko. Akos kondisyon sa akong lawas matabang ba ni nako guys ug hinlo ni hang mga bungay hinluonan karon guys kay nahinay ko kay bugawa. Labat imbis nga naayo ta. Ayo na ta. Balik atong labat magtanaw sa atong mga hinluonon. Kinadaghanan guys hinlo. Ang among karsada gimawira na sa daplin. Yang akong natadhingkaw. Hinluan na guys ang among nataran gimawiran. Pero ang akong mga bulak guys, wala mo arrange. Orchids wala na nako na atiman. Mo ni ron guys, ako magasugod-sugod na sad pud ko og hinlo. Kakayo mo ngayon. Pili mapas na ko guys. Ako mga milyon na dire. Pares perti na yung hugawa sa akong adili nga hugaw nga kuan kanira ba nga sagbot sugod na pagbuwak ang akong orchid. Pasensya lang guys sa akong mga tanom o mga sa akong palibot kiri karon kay sagbot ang ako ng paningkamutan ron nga mahinlo hinlo gamay. Sige guys, magsugod na ko